Ang mga anak moingon nga, okay ra ang may mga gidikanan. Pero wala nila hunahuna kung nga unsa kalisod. Ah, okay laga sa gagmay pa. Kaya makontrol pa ang mga anak. Pero pag abot nga dagko na. Muna nang mga panahon na nga lisod kaayo ang pagdisiplina ngadto na sa mga kabataan. Muna nga dagan ang mga gidikanan nga musurrender na lang. Gumikan kay ang ilang mga anak gahi magigulo. Magbuot magit kung nga unsay ilang nga gusto. Adunay mga gidikanan grabe ang mga pagpaningkamot. Aron lamang nga mahatagan og gamayong ugma ang ilang mga kabataan. Ang uban nanarbaho na lang sa gawas sa nasod. Gumikan kay sa tumong nga makatapos sa pagtungha ang ilang mga kabataan. Unya sa panahon nga manggiminyo na ang makaluluoy ang mga gidikanan. Pasagdan ra in taon. Wala nila ginahuna nga sa panahon nga gagmay pa sila. Grabe ang sakripisyo nga sa mga gidikanan. Pero sa panahon nga magminyo na, magkalisod ang galing gidikanan, luoy in taon kaayo ang mga gidikanan. Walay mo tabang. Adunay mga anak nga murabag ilan na lang nga gipasagdan ang ilang mga gidikanan. Muna nga para sa mga anak kinahanglan gyud nga inyong nga pasalamatan ang inyong nga mga gidikanan. Gumikan kaya sa panahon nga wala pa may buot hangtod nga nang dagko mo ang inyong mga gidikanan. Ang grabing kapag paningkamot, sakripisyo aron labang nga mahatagan mo og maayong ugma.